Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Di ko ni mo kutawag kape. Kutawa na kay. Nga kong dili ko. Ay, kakadiyo ta. Oh, may nagdoorbell. Tawasag kin sa... Tawag ka dit. Basig ang imo na sang suon na higala dong. Si Francing. Basig usay tuyo ana dong. Sa? Mura mo. Nakuyawan kay bisigag. Ilong. Tanaw ang ano dito kisa nabi. Tanaw mapit. Gusto ko ni mo pagtanaw kaysa dong. Sana may ako unahon. Ang pagtanaw kinsa ng nagkape o pagkakutaw ba og doorbell. Usay. Yut! Kadiya nga. Ako sa tanawon o kinsa ng doorbell dong. Kita nagkatag na gubisit nito, Hana na. Karoon ka. Makita ini mo. Pero, si Francine ka to nang nagdoorbell. Siya ka. Ikaw ha? Nagingungingon kang si Francine o yan, nag-deliver ito sa package si Didyang. Tagalasada rito. Ay ako ramo ko tudong. Basin ba? Ayaw ka kuyawon. Sa? Ganun kuyawan maguhanggawa ka? Wa pa tamo man og istorya sa imong saan ako ha? Wa pa tamo man. Wala pa deta mo man dong. Nagsuri naman ko nimo bisag wala ko isa. Usay wisa? Usay wisa? Sala may sala ako dong. Kanarang nakamatikol kong naibo kang Corina nga asawa Francine. Ang suod di mong migo. Sala din na. Tapiyot, tilom ha? Tilom! Magbatian ka sa ubang mga tao dito sa bahay. Hilom God. Pahawa, bawa. Kibusamot kong kalagot imong makita ka, pahawa! Hawa God. Kadya siya. Kawaon nga ako nimo. Kadyo to na! Salan mo dong. Kuidaw ha. Kuidaw yun. Naaga nilang tao nga mahibaw ini manubag ka ginako. Mga pag-amping yun. Kasabot ka. Kasabot dong ay. Kadak kong Bisaya ana dong. Ano kong taong dili ko kasabot ay. Bisan pag Tagalogo ni mo. Di na ko musulti ni mo, Piyot ha. Kamay ka na lang ginukuha na ko. Anang pagsigig hinanggaw ni mo. Kamay na lang yun. Ay na lang dong ay. Naapoy gamay. Ay lapis. Wala dong yun. Piyot! Kalagot ito, ana. Walang isama niya kahanggaw. Nagdugang las kalabats kong o. Pero makatabang maghihapon ako ning tawhana bisag kuang gulo ning hanggawa ni. Makatabang ragyapon din ako. Closing na gyud na mo sa eskwelahan ug mapapransing. Makurin, kamong duhay taod sa akong rebon naman. Ribbon og medal. Pwede di ayang Ayaw kaming duha ko si na. Papa ni mo, Francine, ang musaka sa stage, Miles. Oh, bito, Miles. Pwede? Pwede mangkod. Pangutana pa si kuya oh. Oh, bitaw ma. Pa, pwede naman. Oh, kung pwede, nganong dili man. Basta na, dili ka ta mauwaw na, Miles. Basig, buyagon ta sa inyong maestra. Dili mangkod. Okay naman ka na pa. Kamu man ganing doon si mama ko rin ang muapil na ako paso ug man sa buntag sa among graduation. Ha? Oh, kami rin duha si Papa ni mo ang musabay ni mong paso, Dodot. Si mama ko rin nalimot. Gingnan ta naman ko. Oh, naingnan na di ay ko ni mo. Oo, ang dami aking si Mana. Ay, nalimot gud ko. Hmm.
Kalimtano na gud nimo day. Tiguang na gyud mama. Aw, paingon magitang tanan dito. Kadiyot. Oh, Dungan day ang inyong closing ninyo ni Miles sa graduation nilang dudot. opa. Dungan. Kuya no. Dungan, oy. Pero, lahi og oras. Hmm? Sa buntag ang among graduation. Ngunya ang recognition sa kinder ngadto sa grade 5 sa hapon. Mga alas 2. Naingnan naman ta ka ato pa. Oh, naingna na bagod to. Limot. Nakaingon na bagod ka na ako ato? Still, nanimot ko na. Tanawa ka ra, Francine. Ingon-ingon pang pagkamalimtano na nako. Pero maupod di ay siya. Unsay gift nako pa. Inigpaso nako. Kay naapod ra ba ko'y medal o ribbon. Hasta nako pa, ma. Unsa po'y gift nako? Gift? Oo. Kining mga anak ka. Nga naman di ay good kung may regalo. Apiki baya ta. Ang ato lang, nga human sa graduation ni mo dudot, at tumantangtanan sa eskwelahan ana, inighapon. Diba? Mga untas kawas. Look, Mo ni among nasabutan ni Papa ninyo, Francine. Oo. Kaon. Oo, na dudot. Miles, ato ta mga on sa paborito ninyong kanana. Yay! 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 Okay ra day ko'y regalo. Why gift? Kay mga on man tagawas. Ay importante nga mag-uban ta ninyo pangaon niya. Happy Permi. No? Hmm? Oo. Mao Ug jud. napagyud permisi Papa Francine kuya. Dili ta niya biyaan. Mao. Diba? Miles? Bitaw. Dili naman good na umalaga si Papa. Anin naman lang na siya sa ato. Dili ba Papa Francine no? Dudot, itanaw sa ko dito be kung naluto na ba tong kanon nga atong gipaayupan sa abungan. Ug Miles, bantahi sa tong tindahan ka diyot. Kay magluto sa kong sudan para sa pamahaw. Day ko rin. Magluto sa kong sudan, sing. Ako na tanaw sa kanon nga gipaayupan. Ikaw lang mo si bantay diha sa tindahan ha, Dudot. Ug panilhig lang Miles sa tugkaran. Nang sa to si Mama ko rin pa. Bitaw pa. Unsay na unsa? Wala man good. Ano di ay? Mura man to siya mikalit-kalain. Mura bitaw pa. Kamu gyud. Kabati bitaw mo nga magluto na sigsudan. Na sige na, tumanan to unsay gisugo ang mama ninyo ko rin. Sige na kay ariyo na ko siya dress kusina. Opa. Opa. Nang siya dito si Mama ko rin. Wa kay kukay paw. Ambot laki. Wa ramang kuno ingon si Papa. Ayaw kayo papaduol diha sa abuhan kay mapiksan kas mantika sa akong gipritong itlog. Murag. Nakasabot ba ang mga bata ni mo ganiha? Wa magkong kamutubag. Nalain ka? Nasuko ka? Nganong malain og masuko man ko. Basta, ikaw na'y bahala kung nung saan mo pagpasabot ang mga bata. Magpatabang gani ko niya. Unsaon taman ka sa pagtapang? Ha, Francine? Unsaon ta ka pagtapang? Natabangan ko ni mo pasabot nila. Nga madayon ko pagpanarbaho dito sa layo. Nadili sila ang imuguol. Kaya nga akong pagpanarbaho dito sa layo. Para raman ninyo. Para sa mismo sa ilang pag-eskwela. Para silang umaabot. Ngayon ikabot sa panahon. Nga kon, wa na unya ta. At least, makapatapos ta nila. Aron nga dili nila masinati ang natagamtaman sa atong karong kalisod. Ugma damlag. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!